Praise God. Restoring the broken altar. Amen. Praise the Lord. Pag-ayaw sa nadaong na halaman. Praise God. Ako ni kitanaw sa dictionary, mga igsoon, matupad ni Mr. Webster, mga igsoon, nag-ingon siya, ang altar mao ang dapit sa pagsimba o paghalad ngadto sa Diyos. Praise God. O ang Bible Dictionary usap, mga igsoon, nagsulti usap siya na nag-ingon, ang altar usa ka balaan nga dapit diin ang tao maging-atuban sa Diyos, maghinonsol, maghalad o magbag-o sa iyang pakigsaan sa Ginoo. Amen. Praise God. Hallelujah. Kumusta ang atong altaran? Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Maayo ba ang atong altaran karon? Ato bagan sa Ginoo mga kaigsuonan. Ang ato bang altaran karon mga kaigsuonan? Hallelujah. Matahong ba kini ato bagan sa Dios? Kung ang ato bang altaran karon mga kaigsuonan, hallelujah. Dili ba na kini maayo? Dahil mo ba kini siguro na luba mga kaigsuonan? Apan karon ang panahon mga kaigsuonan nga ato tukuron pag-usap, atong lipiron pag-usap mga kaigsuonan, ang atong altaran ato bagan sa Ginoo. Daghan gustuhanon karon nga gustong milagro. Gustong kaayuhan sa mga manatian. Gustong mapanalangin mga igsoon. Gustong revival ang iyang kinabuhi. Apan diya ang iyang altaran. Wala na atubanan sa Ginoo. Ang iyang altaran mga igsoon. Natubanan kini mga igsoon. Ako mga sulti ka ninyo mga igsoon. Na ang Diyos mga pamuhat sa iyang atong altaran. Ato ning mag-uhon. Ato ning lipiron mga igsoon. Una pa ang Diyos mga panalangin. Amen. Hallelujah. Ako ning gitanaw mga igsoon. Praise God. Kini nga chapter mga igsoon sa Unang Hari mga kaigsuonan. Praise the Lord. Chapter 18 mga kaigsuonan. Praise God. Nga kini mga igsoon doon na lang usa ka tao nga mibarog mga igsoon. Taniwala sa kadaghan mga propeta. Di Baal mga kaigsuonan. Amen. Amen. Hallelujah. Dunay 850 ka mga prophets. Kabaal mga igsoon, 450 prophets. Kakasihir mga kaigsuonan, 400 prophets mga kaigsuonan. Praise God. Hallelujah. O ang ibarong dito mga kaigsuonan, mo lamang ang alagad sa Diyos. Praise God. Hallelujah. Inipon pa sa buong mga kaigsuonan. Natungdagan sila mga kaigsuonan. Lungkod ang ilang mga pagsimba sa Ginoo. O inipon pa sa buong mga kaigsuonan. Na kung ikaw na lang usa mga kaigsuonan na nabarog sa iyong panalangin sa Ginoo, di ka patalinhogan sa Ginoo. Ang panantanan mga kaigsuonan, nagdepende din sa atong altaran. Ang tumagan sa Ginoo mga kaigsuonan. Praise the Lord. Ang pag-repair, pinakakapoy. Mas maayo pa yung magtungkod ng pag-o. Untak sa mag-repair, nagkaman mga panday nila. Di ba? Kining mag-repair kag balay. Pero di ka haso. Amen. Bago man yung i-repair ang ilang brother Juan, may katawan sa ilaan. Tingin na niyo na mag-repair. Praise the Lord. Tagbaw kang pailin-ilin. Nagdili magubah mga kaigsuonan. Praise God. Tagbaw ka mga igsuon pamaagi, mga igsuon sa dili panimo siya trabahoon. Imo sa huna-hunaon sa mga daghan. Kung ang ayan na kinikuhaon mga kaigsuonan, kaya dili basta ang pag-repair. Yes. Amen. Amen. Yes. Praise God. Masayon pa ang pagtukod o bag-o mga igsuon. Kontra sa pag-repair mga kaigsuonan. Praise God. Apan ako na nakita mga igsuon. Dunay usa ka tao na may barong mga kaigsuonan. Versus sa 850 ka mga post-prophet mga igsuon.
Palapakan nato ang ato Ginoo mga igsoon. Praise God! Ang unang minghala, praise the Lord, ang 850. O ang ilang sabot, si bisag kinsa nga mulamoy o kalayo sa mong halap o kanang tinuod ng Diyos. Amen. Amen. Kung batang pasalagan sa Diyos, kamu kay naghima, kalagawin mo na. Praise the Lord. O sa diya ka naghalad sila, ang Bible nagsulti, gikan bunta. Grabe no, mahalad. Pagdahin, gikan bunta, hanton unto. Kaya atong pagdahin, bila naman itong pagdahin. 10 minutos. Tinahiman. Ilang pagdahin, mga igsuon. Grabe nilang pagdahin, gikan buntag. Naglibog-libog, mga igsuon, nagsayaw-sayaw, mga igsuon, nagdagandagan. O kunya ang ilang pagpanagandagan, mga igsuon, doon ang pagrintigo. Amen. Amen. Praise the Lord. Pinaminga mo mo diyan. Nindot di maghanap ng daghanan. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. O sa diya ka nagatuyog sila mga kaigsuonan. Nagsinggit-singgit sila. Gitawag nila mga igsuon ang ilang na ilham ng Diyos na masimaal mga kaigsuonan. Naamtan ang unto. Praise God. O kung niya ang Bible nagsulti sa diya ka naglibog-libog sila, nagdahan sila, nagtawag sila sa ng Diyos. Praise God. Ilaban, isabat sa maran, ilang kagalingon. Amen. Amen. O pagkaunto na, may mo na nangalagan sa Diyos. Sige, kuskin pa na inyong pagsiyakit. Kay bisan, basin mo nilakaw ang inyong Diyos. Hallelujah. Basin o natulog ang inyong Diyos. Praise God, kini maghalag tas Ginoo di pwede nga magilong-ilong ta. Amen. Amen. Nagsabasaba magani sila nga sa liit mga igsuon, dili pa tinuod ng Diyos, patay pa ng Diyos kaya nagsimba mga igsuon. Unsa pagkakita mga igsuon, nga atong Diyos na atong isimba. Praise siya mga igsuon, nagisaan siya doon atong tingong. Hallelujah mga igsuon sa pangalan. Magkatingong, hallelujah nga siya sa atong panimala. Amen. Hallelujah. Pingo nagalagan sa Ginoo. Sige. Kuski pa. Right. Praise God. Sige. Tawagin yung Diyos na pasimbilaan. Hallelujah. Uy, wala ako na yung Diyos. Hallelujah. Praise God. Yun na yung sa kapasto, laging kamingon ka. Nagsuod. Nagtuog ka. Nga wala nakakita ang Ginoo, ang mata sa Ginoo, pagting nakuha. Hallelujah. Hindi mo tawag ang Diyos. Ang Diyos na ito bisang asa kalapit. Amen. Hindi kayo nakuumata. Amen. Nabot mo sabot bisang asa ka ba? Nga ang Ginoo. Nakakita siya mga igsoon. Praise God. Hallelujah. O matod pasalagan sa Ginoo. Sige. Luwagi pa inyong magsinggit. O niya nagsabat-sabat sila mga kaigsuonan. Apan ang Bible nagsulti. Hallelujah. Ipagkapoy na lang sila. Hallelujah. Huwag kalayo mga kaigsuonan nga biglamoy sa ilang halan o may manangalagan sa Ginoo sama. Surrender na. Kaya ako na po. Praise the Lord. Siya na isa versus mga kaigsuonan sa 850 false prophet mga kaigsuonan. Praise God. Hallelujah. Apat sa niya mga kaigsuonan. Hallelujah. Nabi surrender sila mga kaigsuonan. Wala ay gihimo. Hallelujah. Malagan sa Diyos. Wala siya naghimo ngayon ang tanan mga kaigsuonan. Apan ang iyang unang gihimo mga kaigsuonan. Ang altaran. Hallelujah. Iyang gihayo. Iyang ginibel mga kaigsuonan. O sa niya iyang ginihimo.
Masukan kaayuhan sa imong balatian. Hallelujah, ayuha una ang imong altaran. Gusto ka panalangin sa Diyos. Hallelujah, ayuha una ang imong altaran. Kung magsugod pa diya sa pagkinuso, magsugod pa diya sa pagbago sa tumangan sa Ginoo, magsugod ka na unan sa nagalapasan, o magayon ka, ang mas nagtago ka sa Diyos na akong galagalan. Si David, nag-ingon siya mga kaigsuonan. Hallelujah, sa Salmo 51 verse 17, ang mga halad sa Diyos mao ang espiritu ng mahinungsunod. Ang usa ka tugmok o usa ka minungsunod nga kasing-kasing. Wala tayo lain kay hangan na mao ang atong kagalingon o ang atong kasing-kasing na sa diin makalungsunod ang babagan sa Praise God! Hallelujah! Hallelujah! Talaga praise the Lord! Hallelujah! Ang ato ang pagsugod! Hallelujah! Lison ang pag-repair! Ang pagkumapasinong-tanong ta mga kaigsuonan! Di ang magapamuhang ang atong Ginoo! Hallelujah. Nagabantay ba mo? Praise the Lord! Wala may lamoy o kalhayo. Praise the Lord, wala nagpadalang kalhayo ang Diyos sa halad ni Elias. Sabihang wala niya giniper ang maong halalan. Hallelujah. Praise God. Mo bitaw nga kung gusto tag panalangin, susiya sa imong halalan. Amen. Kaya wag yung problema sa Diyos. Hallelujah. Kaya siya malagayhaon, malagaysunan. O mas tinumadon siya mga bruno. Hallelujah. Na gusto lang niya malagaysunan. Nga unahon, una nako. Pag-repair ang aton altaran. O sa kapaagi malagaysunan. Mao ang paghinulson. Mao ang pagdoon sa Ginoo. Mao ang pagkainuog. Ganto kaniya malagaysunan. Praise God. Ikaduha mga igsoon ang panaghiusa. Amen. Una pa ang kalayo sa Diyos. Praise God. Pag doon ay panaghiusa mga igsoon, praise the Lord, doon na yun revival. Amen. Hallelujah. Ang early church, mga kaigsuonan, samtang nagkahiusa sila, Buhang Kapitulo 2, mga kaigsuonan, samtang nagkahiusa sila, mga kaigsuonan, nagkatigom sila, mga kaigsuonan, doon na ihibo ang Diyos kanila, mga kaigsuonan, o sa mga sagihapon ka nato, pag doon ay panaghiusa, praise the Lord, para sa kagayahan sa Ginoo, doon ay pag-inuod ang Diyos, doon ay panagbilanggo pag-inuod sa Ginoo, doon ay panalangin na ipopo sa Diyos, mga igsoon. Praise God, panaghiusa. Praise God. Kaya niya sa panaghiusa, mga igsoon, maunay katuyuan sa Ginoo. Hallelujah. Ang atong buluhaton nagmalampuson tungod kay nagkahiusa ta. Amen. Praise the Lord. Napakaulawan ako ang yawa, mga kaigsuonan, tungod kay nagkahiusa ta. Dili para may maya ang atong gagalingon. Apan may lain na may maya, mga kaigsuonan. Mao ang atong Diyos. Mao ang atong ginasimba. Mao ang atong ginagaran, mga kaigsuonan. Na mao ay nakapanalangin sa atong kinabuhi. Panaghiusa. Praise God. Gusto ka panalangin? Praise the Lord. Panaghiusa. Kaya ang pagkawatak-watak mga igsoon, dili na mao'y kamubuton sa Ginoo. Hallelujah. Ang imo siyang pasahon, ang Galacia mga igsoon, praise the Lord. Hallelujah. Ang pagkabahin-bahin, dili na kamubuton sa Ginoo. Ang panaghiusa, praise the Lord, ya sa Ginoo. Hallelujah. Kagabaya ang Diyos. Amen. Maunay iyan kamubuton mga igsoon, na mga katawan sa Ginoo. Panaghiusa, diya sa kamayan sa Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Ang 12 ka mga bato nagrepresentar ang mga igsoon sa 12 kabanay sa Israel.
sa kaliwatan, mga kaigsunan, gabon pasabot, wala yo'y kinibang gihikawan ang Diyos sa matang usa. Amen. Hallelujah. Nga ang Diyos, mga kaigsunan, hallelujah, nagpanggusi ka mga bato, nagpili ni Elias, mga kanto, mga kaigsunan, ang simbolo sa mga ngalan niya, sa anak niya ko, mga kaigsunan, nasa iya kinigilipilon, iya kinigaparoman, mga kaigsunan, upan ang kamayaan sa Ginoo. Praise God. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. O kita, amen, mga kaliwat ni Abraham, diya sa pagtuo, bagay suot. Hallelujah, si Abraham, may atong amahan sa pagtuo. Umili gusto sa Diyos, na sa diin magkahiwasa ang iyang mga katawan, na sa diin maisura ang iyang mga katawan, may panahon man nga masipit, may panahon man mga kaisuunan na likapoy, apan mga kaisuunan gusto niya, na tapokong kini mga kaisuunan, iyang tamat-tapunan kaisuunan, hallelujah, sa iyang banaan mga pako, mga kaisuunan, dili gusto ang Diyos mga kaisuunan, na dunay mawala kanila mga kaisuunan, kanato mga kaisuunan, gusto sa Diyos na kanil iyang pagkanusahan. Amen. Praise God. Ikatulo, mga igsoon, obedience prefers sa altar. Ang pagsunod, mao'y pag-andam sa altar. Amen. Praise the Lord. Bahala niyo sa sunod yapon. Amen. Praise Amen. God. Kaya gano'n ba, kabahin at kay ginapin ang imong altar. Ginipin ang atong altar, mga igsoon, hallelujah. Nadili sa atong tawhonong na kagustuhan, apang kagustuhan sa Diyos, mga igsoon. May mong isod kayo, sundo nimo. May mong kapoy kayo na pahoon nimo. Apang buhatan ang mga igsoon. Kaya gano'n ba, ang obedience, hallelujah, mo'y pag-andam sa pag-ayos sa atong altaran, mga igsoon. Dili sa atong kapupukong na pamahagi, dili sa atong diskarte, mga kaigsuonan, apan sa plano sa Ginoo, sa pulong sa Diyos, mga igsoon. Praise God. Sunod, isang lisod. Praise the Lord. Kaya nga naman, maunay pag-andam, pag-repair, mga kaigsuonan, sa atong halangan, atubangan, sa atong Ginoo, mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Sacrifice invites God's presence. Ang baka nagpasabot mga kaigsuonan nga kini pagsakripisyo. Kini atong pag-alagan pag walay sakripisyo. Amen. Walay tinuod nga pagsakripisyo, mga igsoon. Praise the Lord, hallelujah. Wala yun panalangin at ubangan sa Ginoo. Apan ko lang atong pag-alagan, mga igsoon, dunay nagkong sakripisyo, mga igsoon, hallelujah. Na bisan, hallelujah, kung nagkimugaton mo, bisan mo na kayo panatiyan, apan mo ato sa simbahan, na gano'n naman, atong ihalan, na atong kagalingon, sa pagsimba sa Ginoo. May panahon ng bugat tayo ang atong problema. Apan punuin ni atong ka sa mga sa Ginoo. Punuin ni atong tayo sa presensya sa Ginoo. Kasi dito na ibang sakripisyo ang pag-alaga sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Praise God. Si Abraham, praise the Lord. Ang gihalan, ang ipagayo sa Ginoo. Iyang puntong anak. Kung pili lang kay puntong anak, kasagaran na sa puntong anak, palangkat yung kayo na. No? Isa may puntong anak din. Ito na ba eh? Nag-inusarang anak din. O si Natani, no? Nakalagay si Natani. Mga pa siguro ko masun. Praise the Lord. Hallelujah. Kinibutong anak lang kaya kayo nawin. Amen. Ang palayoon sa Ginoo kanang imong yung palangga. Praise the Lord.
dili na ta makikistorya sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Kaya dito na magkapermit sa Ginoo. Panahon sa kanlaon, may imbis mag-devotion, mo, adto sa anak, kung ano nag-inom. Amen. Pag unsay imong gimahal pa kayo, maunay pa kayo sa Ginoo. Hallelujah. Amen. Amen. Praise God. Pag mahal kayo ng imong trabaho, pangayon mo na sa Ginoo. Amen. Praise God. Amen. Kaya ang gipanayo sa Ginoo, kanang imong yung gimahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Bisan mahal kayo ni Abraham, ang iyang palanggang anak, kaliwat man kayo sa iya. Praise the Lord. Bisan ang bugtong niyang anak, magkakaigsuunan, kay lagi, hallelujah, ang atong pag-alaga, doon naman, pagsakripisyo, magkakaigsuunan, hallelujah, ang iyang kinigihimo, magkakaigsuunan, wala niya sayangin, nasa nag-anungkong siya, magkakaigsuunan, ang iyang una-una, para bitaw din sa Ginoo, tungo bitaw din sa Ginoo, ako nag-ihaban para malipay ang Diyos. Amen. Pagmuhatag ta, ayaw ko una-unaan na mabulahan si Pastor. Amen. Amen. Ayaw ko una-unaan ang mahayahay si Pastor. Praise the Lord. Hallelujah. Apan ibutan sa imong una-una nga sa diin kinigipalayo sa Diyos o kaginihatong gigahatan ang Diyos o sa mga panalangin, mga balos na mo, mga reaksyon, tanawa siya Abraham, mga reaksyon, may gitawag sa Ginoo na may dala, gitawag sa Ginoo na nagipit-pit mga reaksyon, ang iyahang ang Abraham, gitagaan siyang puso, maano panawas mga reaksyon, apan nagmasyong tanong ginagawa sa tawag sa Ginoo, o ang Bible nagsulti si Abraham, siya ang pinakalato. Hallelujah. Praise God. Amen. Dili lang dato sa material, dato sa pagtugon. Yes. Amen. Hallelujah. Kay dunay dato, pero pobre. Amen. Right. Hallelujah. Dunay po'y pobre, pero dato. Yes. Ang taong dato namatay, pero tagawa. Nahimo sa pagkaluluoy. Right. Ang taong kapos pobre namatay, tanawag isulat sa Bible. Amen. Hallelujah. Pulong sa Ginoo, tapos siya dito sa kinalihan sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Nindog ka dato, tayo din kalimutan. Kung mas nindog ka dato, punta dito sa langit. Maimuman dato ka sa material, hindi kalimutan. Maimuman dato sa atong kanto, sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Kaya diniman sa iyong palagay sa ulan. Na maimuman dato, hindi kalimutan. Apan maimuman dato sa pulong sa Ginoo. Sa kanto, sa pulong sa Diyos. Sa atong pagpalalayan sa Ginoo. Amen. Praise God. Amen. Kaya ang pinaka-makaluluoy, ingnan, hindi mo katapat, ang pinaka-makaluluoy, kaya pobre ka sa kalimutan, pobre mo ka sa langit. Amen. Amen. Naglisod pa ka diri sa kalimutan, wa pa kay luna dito sa langit. Amen. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Hallelujah. Kung dato man ta diri sa kalibutan, sa langit dato punta magagayang suunan na mga palag-iya pa sa mga bahandi sa Diyos, mga panununta sa kinalian sa Ginoo. Ang sa ako ang hinainong. Hallelujah. Kung pobre ka diri sa kalibutan. Amen. Ang atong balay, pagmagulan, magtulog. Right. Amen. Praise God. Magkaunta, target. Usahay mag-istoryahanay na lang ang banag asawa. Dir, mukhaon mo din.
sige kaon. Kanahan, samtang maghungit ko din, ikaw ang maglito mo, masuka. Ingo na pa sige ka na naman diyan. Kaon sa mais, dagko kayo mais. Tingin, sobrang mag-mais ka itong pino. Ingo na ang asawa. Sige din, ihungit na lang morning. O sana, kung sana, ingo na naman niya, apretada na ito. Kaon na, asawa. Porting kaon. Pagtulog, kaharap po sa kako, may iso. Paghugit, may ingon ako ng litsong baboy. Kaon na iso. Praise God. Pag-last na isoon, may ingon, may hugit sa sigilin. Gamay na lang nabilin, inilas na lang yun. O sige. Kinila. Grabe, kaon. Karami ko ng bayan din. Ako na po. Sabi mo, suka. Buso ko eh. Buso. Ay nga naman. Sige din. Ako na po. Pagkaon sa bana mga ikso. Mingon mga asawa. Let's umaga! Ba't ikaw? Tulog. Pag ikaluha. Wala naman yung sulti ng asawa. Sabi, magkakaroon ka ba? Sabi, naman ko tulungin sa kayo sumaga. Nagwa pa. Praise God! Lumoy ang tao kung makaluluoy ka din eh. Di pa tamad tinarong sa pagpadalagan sa Ginoo. Pag-abot dito ba pag-ibahin na yung kaigsuunan. Praise the Lord. Hallelujah. Kung ang atong pag-alagan sa Ginoo, kung may pagsakripisyo na kaigsuun. Hallelujah. Bisa doon sa man. Hallelujah. Mabot ka masulay sa atong ginamoy. Kung panayon iapon pag-abalagan sa Ginoo. Kung panayon iapon pag-abagtas. Manulong sa simbahan kay kanuman. Doon ay gante. Yan iapag sa Diyos sa pag-alasakan nato. Mga igsoon. O ano panayon. O ano mahutang. Yan kung sa katapusan. Naulamay. Mapaluwas. Hallelujah. Pinahanglang masabtan ginako niya agad ang pag-alagad sa Ginoo. Yes. Praise the Lord. Hallelujah. Kita nga tao, si tinta tuon sinta. Gani mga igsoon, ikaw nga Ginoo, mawalang pagpura. Praise God. Musaka mo kang sunod, musaka mo kang sunod di. Tungod kay dunay, kung naglilipuman. Ikaw, Jesus, na mumukuhali pa ko nun. Di mabibihan ba yung Ginoo? Normal na ba yan? Praise God. Hallelujah. Musugutag sa di ang ato namas nung nagipalatian. Amen. Musugutag sa di mga kaigsunan na atong kinabuhi diri doon na yung kinutupan mga igsuon. Apan hallelujah kung mga lagat ang matang amor. Praise the Lord. Mabuya matang dili kayo butana. Pero doon ay diandaw ang Diyos kanato mga igsuon. Hallelujah. Basta di kayo igsuon kinabuhi na ay katapusan. Noon ay atong ang tinanong na atong pagpanalangan. Atong ang tao mga igsuonan. Ang sa Ginoo sa atong kinabuhi. Di atong ang matindang yung butay. Ang atong manawin. Ang parang espiritual yung butay. Mag-isang sa Diyos mga igsuon. Praise God. Hallelujah. Ang baka nagsipulo mga igsoon sa magdagkong sakripisyo sa pag-alagad diya sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. O kang ikalima mga igsoon, ang bato masulayan sa imposibleng kahintang. Tanawa mga igsoon. Kisang may magsunod na magpuputo. Wala man siguro. Pero doon ay sunog, tubig ang ibubo. Pero wala ay magsunog, napanalitan, sunogon ay bubuha ng tubig. Sa mga brother na nilumusika ka, di ka na lang ano ni. Dahil kay tubig, puno sa tubig. Musika ka, brother na nilo. Di no? Praise the Lord.
Hallelujah. Ang atong pagtuo, hallelujah, masulayan kini, hallelujah, sa mga imposible nga kahimtang, pag ang Ginoo ay mga pamuhat pagmusukod ang mga igsoon, amen. Walang imposible nga dili mahimo sa Dios. Ang dili mahimo sa tao kaya sa Dios, mga igsoon. Kaya wala mo tagi imposible sa Ginoo. Samtang gisugo siguro ang mga Israelites, may inod sila, sige. Pagkanan, dulay ang pagkatansaw niya po na nagtubig, ito mo. Siguro, kanto siguro huyang pagtumin mo dito na. Murag man niklaman niya siya, ito ang Pasko. Murag man niklaman ito ang Pasko. Murag di naging siguro tapos sunod kay magsunog. Tapos, tubig. May tag-gasolina. May di naman tag-mangayo ka mag-nurturpin. Hindi ka naman nag-petrol. Oh, God. naapay ka murang malunok. Oh, tag-iyan plan B. Di na nagkadulit ka. Oh, yan namin mga kaisunan rin. Kaya pilang ng litro. Oh, anong tubig magang? Sa imo ka may expo hindi ka magbagulbol yung kasing-kasing. Amen. Praise the Lord. Pero ang Bible nagsulti. Sa diha nga gitawag niya mga igsoon ang mga katawag sa Ginoo kay wa man naghimo kontrol altaran kadtong altaran nga gihimo mga kaigsuonan nga nag-unang halal ang mga propeta ni Baal nga nag-unong mga igsoon mao ra man ko'y ginibel ni Elias mga kaigsuonan kauban sa mga katawag sa Dios. Amen. Amen. O bakit siya? O niya may lagi nagdoon ng gripo, doon ng tubod. Nagkaroon ng sunog sila dito sa mundo. Ang tubig po sa ubos. Amen? O bakit siya? Pag napuno, magiging suunan, mingon siya, sige, iya mo. Pag iya ko na, mingon ko, sige, buhatan ninyo sa ikaduha. Siguro may mga nag-discuss para rin siya. Pero rin siya ikaw po rin. Kung nagawa na ginagahan. Ikaw may kabuha nito. Praise God. Pero ang Bible lang sulit. Ila kining giproban mga kaigsuonan. Dili lang kay sa ikaduha mga igsuon. Dili lang, hallelujah, sa ikaduha mga igsuon kihimo kini. Sa diha na napuno na mga kaigsuonan ang kanang praise the Lord, ibasa ang ilang mga halag mga igsuon sa mga imposible sa tao mga kaigsuonan. Praise the Lord, apan sa Diyos, hallelujah, mga imposible magmamasinunganon ka sa Ginoo. Praise the Lord, ang atong pagko sulayon pinaagi sa tagtuman nato sa pulong sa Diyos mga igsuon. Amen. Gusto ka tagong milagro, hindi ka musunod sa pulong sa Ginoo. Amen. Sunod sa pulong sa Diyos. Amen. Amen. Hallelujah. Sunod sa buhata sa mga kaigsuonan. Hallelujah. Ang pulong sa Ginoo mga igsuon. Sa diya nga ibon ng buhaton mga kaigsuonan. Hallelujah. Walay imposible sa Ginoo mga igsuon. Nasa diin ang Diyos mga pamuhat mga kaigsuonan. Nabong pasabog nga dili ko na ito mahimo mga kaigsuonan. Apang sa Diyos iya kining mahimo mga igsuon. Amen. Praise God. Tanawan, panahon kang lasa, ato yung hikalabang na naman. Sa nagpasakiton pa siya, gipatuan siya ina, ang magtutudlo nga ang imong higala, nagpasakiton. Gina dito si Jesus Christ. Magtutudlo, ang imong higala na sila sa roon, nagpasakiton. May ito ba si Jesus Christ? Ha? Pag sulti ang gigipahibalong, ito ba rin si Jesus Christ? Puro nakalimot, bubus mo. Wala yun.
Amen. Praise the Lord. Kanos naman, mingat ka sa Jesus Christ. Sa lihan, ginubong na. Pila na kaadlaw, tulog ka adlaw. Maingon na yun si Martha. Ginoo, nakapagani ba tukan ba yan ka ng Lord sa nilang masakito ng imong higanan, pero wag yun kami nga ni maayo unta siya. Praise the Lord. O ka Bible ang sulti, pinakamupo na verse sa Bible. Gamingon, si Jesus umihila. Wala siya minghila kay namatay sila sa Rome. Apan ang iyang gihilakan, ang buhit na walang pagtuloy mga kaigsuunan. Hallelujah! Kaya na siya nagingon, nabisan pa siya mamatay. Apan ang kaya ng pagkabanhamon, ang musali ka na ako, bisan siya mamatay. Mamanaw siya pag-usap, ang iyang paghilang mga kaigsuunan. Di ka nasaro ka na ginubong mga kaigsuunan. Apan ang iyang paghilang sa mga taong buhay na walang pagto sa iyang mga puto. Amen. Mingon si Jesus Christ, asa ba din begin mo? Nga adyan. Ay nalungan ang lagong man mga igsuon. Gialihan o na kong bato. Kaya ni Jesus Christ kami kong bato, pahawa. Kaya magaling niyang manawag sila sa Rome. Amen. Pero nga lumingon man si Ginoong Jesus, ipaligid ang bato. Amen. Kaya na sa Diyos. Di ba na ako magaling niya mga igsuon? Pero nga lumingon man ang Ginoo, ipaligid ang bato. Kaya nga naman, kaya sa tao ang pagpaligid mga igsuon. Pagkaya ganit, dito po pasabot ang bahawa, ang imong trabaho, na may baka ang Ginoo mga igsuon. Praise the Lord. Saktan kaya ba? Nagtalo na tayo kusong. Buhat na para sa kinayan sa Ginoo. Sa dinaming, paligid ang bato. Pingin ko ng Ginoo, Lazaro! Kawas! Amen. Praise the Lord. Lazaro! Gawas! Amen. Diya-diya, gawas si Lazaro. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ang atong kinapay. Usahay ang ato ang pagpangalagan. Nahinoy ng patay ato bagay sa Ginoo. Apan sturan pulo sa Diyos. Hallelujah. Nasabihin mo, hiyo na ginang pangalagan. Ayaw pagbiyan sa langit. Hallelujah. Tulan pulo sa Diyos. Gumawas na. Hallelujah. Nagtawag ang ibong magbubuhat. Amen. Hallelujah. Nalaikaw na gatong Ginoo. Praise God, praise God, praise God. Hallelujah. Ang iyang igsoon, hallelujah, gibason si Jesus Christ. Apan ang iyang katuyuan mga igsoon, aron mahimaya ang aton Ginoo. Magpanahon na sa diin wala gibubag sa Dios ang atong paghampo. Apan doon siya ay katuyuan, aron mahimaya siya sa imong kinabuhi, sa atong kinabuhi mga igsoon. Amen. Usahay manuod dahil ka. Duga naman ko nangalakad sa Ginoo, Pastor. Ang akong mga prayers, Pastor. Duga naman ang akong mga pagampo. Kani ako maligi padala sa panahon sa prayer and fasting. Ako maligi patumbaw panahon sa midweek service. Ang wala walang gihapon. Hallelujah. Doon ay saktong panahon. Nasa din may maya ang Ginoo. Pag-iuson. Apan mabilin lang sa paglalagad sa Ginoo. Mabilin lang ang paglalagad sa Ginoo. Pag-iuson.
lumuhon ka mo. Hallelujah, hallelujah. Kung atong repiron pag-usap ang atong halaran. Last mga igsoon. Hallelujah. Praise God. Kung maayo ang altar, muabot ang kanan. Wala gilaboy sa kalayo sa Diyos mga igsoon among halad hangtod wala ayuha ang altar. Bisan ba o mag-ampo sila mga igsoon kung mabig ang altaran tuba mga igsoon di maminaw ang Ginoo mga igsoon apan kung sundan niyo nato mga igsoon sa paglibel ang atong altaran sa pag-inosor mga igsoon hallelujah atong sugat magpanlay ang atong kasing-kasing kasi atong ipapuksan mga igsoon kasi ang Diyos mga mga igsoon diya pa mabuhat ang Diyos sa atong Hallelujah. mga igsoon, pag hindi mo masabtan ang pulong sa Ginoo. Hallelujah, daghan kang pangutana sa imong kaugalingon. Apan, hallelujah, ning dapit sa turon. Pwede ba nga muhagil ta sa Ginoo? Lord, ang lihin ang atong una-una. Lord, ang lihin ang atong espiritu, atong makahingon. Nasa Ginoo, Diyos, atong makita Ginoo. Na atong masunod Ginoo ang imong mga pulong ng Diyos. Nasa talato nito, maano ang imong mga pulong. Maalang sakit sa atong kasing-kasing. Bukat sa atong kagalingan. Apan kay imong ang pulong Ginoo. Atong panatuwa, mga Praise the Lord. ang kalayo ang mga tuhod sa niyang naalo na ang altaran. Ang panalangin na amon kung maano na ang atong altaran. Kumusta ang iyong altaran sa iyong panimalangin? Kumusta ang iyong altaran sa iyong silingan? Kumusta ang iyong altaran sa iglesia ng sinasipit? Maayo ba kini ang tumagan sa Ginoo? Kumusta man ang iyong altaran ang tumagan sa Ginoo? Hallelujah. Nagano'y taong panalangin. Apan kuba ang atong kasing-kasing. Kuba ang ibot ang natin. Hallelujah. Walay katumagan sa Diyos. Apan kung sundan imo pag-rebel, ang imong kaugalingon. Sundan imo pagtuman, ang imong kaugalingon sa pulong sa Diyos. Bisag ikaw walang usa, lumalagan sa Ginoo, ipakita sa Diyos, hallelujah, ang mga nagtungkutan. Sumalat siya sa Jeremiah 33, mga igsoon. Hallelujah, iyang ipakita ka Ginoo, ang nagtungkutan ng mga igsoon, na wala panimon, nakita ang panimon ng mga igsoon. Praise the Lord. Apan sa pagbukan na ninalagan, apan ang imong altaran, kumaatubangin sa Ginoo. Dili ka katarong uglay sa Ginoo, kay babaang imong pagbati. Dili ka katarong og simba, tungod kay babaang imong pagbati. Karon nga kamutagon mga igsoon, hallelujah, doon sa presensya sa Ginoo. Hallelujah, siya ang maayong pandan, siya ang maayong mag-repair, mga igsoon. Siya ang maayo, hallelujah, na maayo sa atong kasing-kasing. Hallelujah, gibitar ka sa Ginoo, mga igsoon, hallelujah.
Diyos. Masanin na lang. Ato na madaling hunan. Nawatay laing hunan. Mawala talaga ito. Watay laing hunan. Watay laing. Matalawas. Mawala talaga ito. Hallelujah. Orang ato kasi-kasi. Ato ni Marcos Diaz sa Ginoo. Hallelujah. Ato kasi-kasi. Ato ni hatag sa Ginoo. Dalahigo ng Diyos. Praise God. Hallelujah. Kay kumaayo ba ang iyong antaran? Nunay kalayo sa Diyos na magkakaon sa hanan. Nunay kadasi. Nunay kalipay sa pag-alakad sa Ginoo. Nunay dagdag mga butang nga gabobo sa Diyos. Sa tuhan maayo ba ang atong antaran mga igsoon. Hallelujah. Hallelujah to Jesus.